ang naka-disadvantage sa mubo ug taas. Oh. Mura na siya gatong bana. Kana. Patay na. Kung nakabana ta og taas, dili na panalitan mo magkuanta. Oh. Noon need na siyang hulboton, mukakabuot ra siya sop-sop sa tuwang pakwan. Sa tuwang kini ba? Pakwan ako. Payas. Kukumilon. Pero kung mubo, Oh. need patang-tangon. Gimalip. May adlaw ninyo idol. Oy, may adlaw dol. Mga May adlaw, kaili. may adlaw. Ay, mga kaili, may adlaw yun na. Dol gamay dire atong Dali. bagong hair. Ari dati na. Nindot ka bisita. camera woman lagi. Ah, camera woman di ay sakto. Sa Camera sayo to woman. pa cameraman. Unsa may ato? Unsa may ato? Ang akong pangutanan ninyo dol, anya sa inyong maanyag pod nga bisita. Oh, mo ni si Inday Panyang. Si Inday Panyang. Oh, aka Gracia Gaga. aka Gracia Gaga. Mo ni katong Isalo. nanindag tuba sa una no? Oh, mo ni siya. Katong Oh, kailan may yan tuba. kaysa glagihi. Oh. Nindot na kay Ah. mas dali ang hubog. Oh. Ang akong pangutanan simple ra kay idol. Usa may disadvantage sa taas ug mubo. Unsay murag silbi kalainan nila. Kalainan ay butang na tong kalainan lang. Oh, kalainan. So kung ako'y pangutanon, ako yung nagtubag. Ikaw yung nagtubag si. Ang taas o ang mubo, doon na say advantage, doon na say disadvantage. Kana. Oh. Kung ari ka maghusgot una sa taas, advantage ang taas. Kung doon na kay kabuton. So. Doon na kay kaon. Kung ari ka sa ubos pod, advantage pod ang taas. Advantage pod ang taas. To no? Advantage pod kay ang kanang kilaradmang lawak sa pagilok sa mga babae, makabuot yun. Mao na. Ang naka-disadvantage sa taas, advantage ha. Ang naka-disadvantage sa taas, kay kung adto mo mag-ana sa silong, maglisod ka. Problema Taas po. mo ka, problema mo na naka-disadvantage sa taas. Pero kung Excuse sa nangani lagi. Ayyo. ay nakakara siya. Sige la, tutulan to ikat. Sige. Ari ko sa naka-disadvantage. Ang naka-disadvantage, kaya kung muana ka silong-silong, maglisod ka. Kay taas man ka. Kung ari ta sa mubo, ang naka-advantage sa mubo, kay kung doon ay sungunon sa silong, kaya ra. Sakto no, sakto. Kaya ra. Sakto gito. Labi na gyud kung ikaw mubo kaya ako taas. Nya mahagad ka na og basketball. Ang mubo pay mahatag partida. Sapol mag-basketball ta. Basket. Tagaan ko ni partida, kumulokso ka pildi ka. Atoli mo alam silong. Siya, ang naka-disadvantage po sa mubo, ang naka-disadvantage mo sa mubo, kung doon ay lono po, yun ang malumos. Bitaw no? Mawara ko Dali siyang masanapal dali. sa tubig. Ang ayahan ko, madali ra malumos ang tagatuhon. Himol tagkarang ani. Kini si Alimokoy. Alimokoy. Yes! LA Vlog! Nakuha naman siguro to nimo atong pangutana no? Hindi ka mo tubag na. Ang naka-advantage sa taas, abig taas og ilong, Kana. babae nga taas og ilong, gwapa tanawon. Pero kung ang babae gani nga mubog ilong, maglisod pagkuot siyang kugmong. Yaka mo kayo. Yaka ka. Ang naka-advantage sa mubo, Kyle kung mubo ka, dali kang makatago. Sakto. Pwede. Pwede na ka mutago o bangag nga taga ilok. Kung doon na sa mga guwat-guwat, pwede na sa kamutago sa tuon. Kung may magtuwat, pwede na ka makatago sa ligid. Kana. Og taas ka, Dali, bigo. dali kang naigo. Mao ni naka-advantage ug disadvantage sa taas ug mubo. Pero kung taas kag pangandoy, Kaninat na. Pagandoy. sa alis sa pangandoy, kung taas kag pangandoy, layo kag abutan. Pero kung mubo kag pangandoy, dili na takutob sad. Dili. Kung na siya, mao na siya kitawog. Kung taas kag pangandoy, huwag po gamit ang taas yung pangandoy kung mubo kag pagpugi. Mao na siya, mao na siya. Ay natututong kay mubo man siya ang advantage niya. Ayos. Ano ba? Nakamubo niya. Mubo siya pipan ba kanang Usa man. kanang mubo kilong. Kana. Mura kita mo may ipit na nilo kita may mubo. Ikaw pre, sa'yo mong ikasulti pre. Mga kaili.
Bigin try. So dili pa nagusugdan ng akong mga pag-istorya ng advantage o mubok taas. Sino abantes? Ano mo? Ang nakadiferensya sa taas. Kung bubo gani ang tungtungan. Asawa bubo. Taas tao. Mukhes siya. Lapang ko. Itong pa niya. Ay pa siya mukhes. Oh, Arakan siya. arakan si. Kuwang skilipay. Ano advantage sa sumubo? Amo bo. Amo bo nya, taas po ang asawa. Taas ang asawa. Ibot hapon kay musaka kay Ibot. Saka. Buang-buang mo siguro na yung mga ito. Magina ninyo. Pakyututan ninyo ng asawa niya kung taas. Mura na akong advantage. Grasa gaga, grasa gaga. Agresi gaga. Dolite, grasa gaga. Dolite na, special dolite. Ang simple gani ko ah. Ah. Ang naka-disadvantage sa mubo og taas. Ah. Mura na siya gatong bana. Aka na. Patay ra. Kung nakabanna ta og taas, dili na panalitan mo magkuanta. Oh. Noon need na siyang hulboton, mukakabuot ra siya sup sa tuwang pakwan. Sa tuwang kini ba? Pakwan ako. Papayas. Kukumilon. Pero kung mubo, Oh. need patangtangon di mo alip. Mura ko ay dapat nila, burot mo nila to. Burot mo nila kanser. Mga kailay mo to no. Ano siya mga kaili? Ah, sige. Na kaming duha. Pati pagkaya. Puro sumubok. Ya, mo to ito bagaso kamo doon na mo ideya kung unsay disadvantage o advantage sa mubo og taas. Daghang salamat. God bless. Bye.